sa mga sa kasagaran nga sikta karon or sa ato nga Roman Catholic, si Ginoong Hesus nabanhaw anang adlaw Domingo. So mao na siya ang sugod nganong nakaingon si Constantinople nga si David Constantine nga ibalhin o ginahinay dito kay kana siya unta nga pagtatapok-tapok kay ato na sa mga relihiyoso nga mga sundalo. Pero kay sa kuan ba tungod ni ani ang mga apostoles kung magtigom sila himuon nila kini sa adlaw Domingo ug sa lawak o kwarto sa balay sila magtigom o di sa pagkagabi ni atong Dominguhan nagtigom ang mga tinun-an sa lawak ug gikatanggahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila nga kadagkuan sa mga Hudyo ug mitungha si Jesus tiwala nila sa iyahang umingon mainyo ang kalinaw. Muna mabasa nato na siya sa Juan 20:19 o 26. Sa versikulo 26, human milabay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an o apostoles sulod sa lawak og nahayuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa tiliwala nila og miingon mainyo unta ang kalinaw. Tungod usab niini si San Pablo nagtudlo sa mga Kristohanon sa Corinto nga magtigom sa unang adlaw. Usasado pa mismo gani si San Pablo nagsulti na siya sa mga Kristohanon sa Corinto nga magtigom sa unang adlaw. Sa matag semana ingon dinhi sa 1 Corinto 16:2 sa unang adlaw sa matag semana ang usa kaninyo kinahanglan mugahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tinigom kini aron og tigumon kini aron maandam na inig anha ko. Og si San Pablo usab nga mao ang unang pangulo sa mga Kristohanon mitawag sa adlaw Domingo nga adlaw sa Ginoo. So sado pa kay mao man gid atong pangulong tawo, unang pangulo sa pagkakristohanon si San Pablo, siya mo'y nagngalan sa adlaw sa Ginoo nga mao ang Domingo. No? Diha sa Pedro 2 Pedro 1:19 giingon dinhi, busa midugang ang imong midugang ang among pagsalig sa mga mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo. Kay kini sa maman sa suga nga nagdan-ag diha sa kangitngit hangtod sa pagbanag-banag nga ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag kabugason mudan-ag sa inyong kasing-kasing. Ingon man si San Juan nagtudlo usab gigamit ang pulong adlaw sa Ginoo. Makita diha sa pinadayag 1:10 ingon dinhi sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu ug sa akong luyo nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Na busa klaro kaayo nga sa mga Kristohanon ang adlaw nga ilang igsisimba sa Ginoo gitawag nila og adlaw sa Ginoo kun dili o Lord's Day dili adlaw ipapahulay. Kay ang adlaw ipapahulay didto to sa mga Hudyo. Ang adlaw Domingo nga gitawag ni San Pedro og adlaw sa Ginoo giingon sa mga Kristohanon nga laing adlaw sa pahulay sa katawhan sa Dios. O mo nitong ingon ako nila sa Hebreo 4:8 giingon dinhi kay kung si Josue nakahatag paglaing pahulay dili na unta ang Dios maghisgot pa og laing adlaw busa aduna pay adlaw sa pagpahulay alang sa katawhan sa Dios. No. Kung hatag pa lang gid ni Josue ang tinuod nga kapahulayan sa mga tao sa Dios dili na unta maghimo og laing adlaw pahulay ang Ginoo. No? Giingon nga ang Dios naghisgot na og laing adlaw tungod kay ang adlaw ipapahulay giilisdan sa Dios sa laing adlaw. Kini tungod kay ang daang tugon gipahunong sa Dios ang adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Diya makita na to sa Oseas 2:11 o pagbangutan, kanang pagbangutan Proverbs na siya. 2:6 ang gisulti diya sa Oseas 2:11 og hunungon ko ang tanan niyang kalipay
ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlaw ipapahulay, ug ang tanan gitagal niya nga mga gitagal niya nga mga kasuguan, no? Diya sa pagbangutan, gigulod niya ang templo diin ato siyang gisimba o gipahunong ang pagsaulog sa balang adlaw nga adlaw ipapahulay. Ug tungod sa iyang kalagot gisalikway niya ang hari ug ang pari. Gipahunong sa Dios ang adlaw ipapahulay tungod kay gipasidan-an kini sa mga Hudyo, no? Gipaundan ang gipasipadan. Unsay gipasipadan kanang Sikan asa no. Parmas-tamasan. Parmas-tamasan sa layas nga no? O gipasipadan sa mga Hudyo, mo tong iyang gibalihin. Diya sa Nehemias 3:18 mabasa, sa dihang gibuhat kini sa inyong katigulangan, wala ba kita og kining siyudara kastiguha sa atong Dios. Apan sipadan gihapon ninyo ang adlaw ipapahulay. Ug sa ingon naghagit kamo sa dugang pangkasuko sa Dios batok sa Israel. No? Nabog na sila ikwan, kanidrisal napoy mga balaod ang adlaw ipapahulay. Sa paghatag sa Dios sa mga Hudyo sa adlaw ipapahulay, duna kini mga balaod nga ilang tumanon sama sa dili pagtrabaho. Exodo 20. Apan ang ikapitong adlaw nga ipapahulay nga gigahin kanako, ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Sa to pa wa gitrabahon. No. Na sa mga Hudyo, ilahagin na kay tradisyon man nila. Ilahagin na tuman nga wa kay magtrabaho. Ilahan man ang tradisyon. Pero guys, kaning sa tuwa dire, ang kasagara mangutan na magud sa tuwa, isda ira. Mangutan na ko po sa ilha balik kung naman galing isda, makatubag ka na isda man ni bro. Hindi mo ka bro. Katong isda pa ka, maglungag ba mo sa Sabado? Ay, makas mo, tagita mo lungag eh. Wala sakto, di ba? Sakto pa, mismo gali ang tradisyon ng ilang gisunod na pagka-Hudyo, nga nagpakaayong nun sila na Hudyo, kaya ilang gisunod ang tradisyon sa Hudyo, ilang nang gisupak. Oh, supak na. No? Mamitang ang usahay, manang madugay kong tulog, kaya akong kalang tugi, akong best friend sa una, sa kalilangan, sa SDA pa ko, na pastor! Sige na. Sa SDA. O, na pastor sa SDA. Ano, ikaw nga. Nga naman nga, daghan ko pangutan na siya, pero ang isa rin daw may pangutan na siya, nga nung nagpadayon pa man ang SDA, o bantay, sa adlaw Sabado, nga kana siya, tradisyon man na siya, sa mga Hudyo. Unya, kung magtawag ka, pangutan ako sa imo ha, Kristiyano ka o Hudyo? Yaman mo siya, Kristiyano. O kung Kristiyano ka, nagbantay ka sa adlaw nga Domingo. Nako, diriha tanaw sa nako. Pasahon na nako ni siya nga kuan comparison lang. Na ni siya na nako gamay nga gikuan diri. Ito lang. Yan, dugay na kong oras. Ano ko nang damdan? Ay na. Basta uyab to ni mo mga chat mo na naglibog ag ahato. Chat GPT. Wala ba chat GPT? Dili lang pa ako ning gikuan di Yarin sila. garis dan Ay, Google na ikaw ron. Oh, lagi gila. Wes. Oh, dire. Na, pangutan na dire oh. Dito mo. Sige. Dire pangutan na. Nahisakop ba sa maong tradisyon sa mga Hudyo ang mga Hentil, no? Nahisakop ba? O mga Hentil, kita mga Hentil man ta. No? Kung gihisgutan nato ang Sabat isip tradisyon ug sugo sa mga Hudyo, ang mga Hentil dili Hudyo sa karaang panahon wala pa apil ang maong pagbantay. No, sa ato pa watay labot sa pagbantay sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo kay Hentil man ta, no? Modong kung ato na siyang tagaan og kuan, kaya ang mga Sabadista misunod sa adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Pero naa man lagi Sabadista nga nanarbaho og kumpanya bisan adlaw ipapahulay o Sabado. So di ba? Kung nagsunod man gid sila sa tradisyon, wala gid sila buhaton. O
O mismo gani ang ilahang pagtuo, nisumpak sila. Sila nagtuis. Sila nituis. Unya kita nga nasa ato sakto nga pagtuo, ilang po tanto isong damayong kanila ba? Kuya yung Yun niya. no? Nausab dia sa Exodo 31 bersikulo 14 nag-ingon dinhi, busa kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlaw ipapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlaw ipapahulay puuhon gayon. Lato ba? Kung ikaw is DA, o niya, nagtrabaho ka sa adlaw ipapahulay, Patay jud. Upo ka. Bituman ang tahan nila ba para mahurot sila? patay ka. Ibuhat pa din. Kaya ibuhat nila karon. Ay, balin Ah, ilang gituhan. Ilang isunod na tradisyon. Oo. Oh, ikaw. Bantog siguro na malihin ka. Malin kita yun yun. No? Tinaw nga patyon ang manarbaho sa adlaw ipapahulay. Tinaw eh. Apan wala man lagi patya sa mga SDA o sa balista ang ilang membro nga nagtrabaho bisan pa og adlaw ipapahulay o Sabado. Di ba? Kung nagsunod yung sila sa Balaod. balaod o tradisyon o katong pagbantay sa adlaw Hindi sila ipapahulay, magtrabaho. di ka sila matrabaho, ilang kining tumanon. Pero naman yun, kwan, ang sa, nabalan ako sa SDA, tulo ka klase, na 30-70, na 60-40, kung 19%. Kumbaga, mao na ang nganda na mo sa una, 30-70, kanang ang imuhang kita, sa 100%, ihatag nimo ang 30%. 30%. Napoy, lahi nga pagka klase sa SDA, nga kuan, nga 60-40, nga 60 sa imuha, 40 sa simbahan. Napoy to sa 10%, mao nang kasagara karon 10% na nga Gamiton nila. gamiton. Pero kung diya sa lilingayon sa una, kadto isa ka pastor nga iyahang tindugan ang balaod nga kanang di ka mo trabaho Sabado. Sabado. Anong hawa mo yung mga tinunayahang mga sakop balhin nun sa 10% kung saan nila pagkaon. Oo. Sa ilang sugod sa Bernes sa gabi tamon sa Sabado. Sabado sa gabi Di apating ba? pas muha. Oo, di ba? Kung si Alfredo papating sa kitang ulcer. No? Laing balaod alang ang adlaw ipapahulay mao ang dili paghaling og kalayo. Bisan ka ni paghaling sa kalayo. Mabasa na sa Exodus 35:3. Giingon dinhi, ayaw pagtrabaho bisan gani sa paghaling sa kalayo diha sa inyong balay sa adlaw ipapahulay. O nya sila, Patay. gusto ko kay maghimantay. Patay. Lupa ko eh. No? Pero nagluto man gani sa pagkaon ang mga sabalista bisan ang adlaw ipapahulay sa Sabado. Kani sa natong kuan, kaning sa Sabat nga topic nato, lahi isa ra gid atong may withdraw, stay ra gyud. No? Pero magluag kani siya. Sa libro sa Numeros atong mabasa ang usa ka tawo nga nagtrabaho pinaagi sa pagpangahoy. Dato pangahoy sa adlaw ipapahulay gipatay. Numeros 15 bersikulo 32 paingon sa 36 mingon dinhi sa 32 samtang diha sa kamingawan ang katawhan sa Israel nakakita silang tao nga nangahoy panahon sa adlaw ipapahulay. Sa bersikulo 36 gidala siya sa katawhan didto sa gawas sa kampo o gibato nila siya hangtod namatay sumala sa gisugo sa Ginoo. O gisugo ang lugar sa Ginoo nga patyon ang wala nagsimba sa adlaw ipapahulay. Nga sa ilaha gyud sa una sa tradisyon sa mga tradisyon gyud nila. Tradisyon, no? Ambot lang karon kay amo po na kasinati og unsa bagid ang pamaagi na karon sa Israel o maor bagyapon sa mga Bisaya Jesuits, Bisaya Jesuits. Mao na ang mga balaod sa mga Hudyo ang adlaw ipapahulay pero wala gituman sa mga Sabadista, no? Wala gituman. Ang pagpahulay og Sabado kaaway sa Ginoo. Wala dire. Ang magpahulay sa Sabado kaaway sa Ginoo. Ang mga tao nga nagpahulay sa ikapitong adlaw o Sabado kaaway ni Ginoong Hesus. Sa Ebanghelyo ni San Lucas atong mabasa nga misulod si Ginoong Hesus sa sinugoga aron pagtudlo sa mga Hudyo. Lucas 4:16. Ingon dinhi, unya niadto si Hesus sa Nazaret, diin siya magdako og
Ingon sa nandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Apan nangasuko ang mga Hudyo kang Ginoong Hesus ug gusto nilang ihulog sa pangpang ang Ginoo. Lucas 4 versikulo 28 ingon 29. Gigon dinhi. Sa ilang pagkanahog niini nangasuko ug ayo ang tanan nga nadidto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod din natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Laing sulat ni San Lucas nagpahayag nga kaaway sa Ginoo ang nagpahulay sa ikapitong adlaw. Lucas 13 versikulo 14 pinong sa 17 nag-ingon, ang opisyal na sinaguga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw ng ipapahulay. Ug miingon siya sa mga tao, may unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni aning adlaw kung gusto mong mamayo, apan dili sa adlaw ng ipapahulay. Mitubag ang Ginoo kaniya, mga tigpakarong ingon kamo. Sa adlaw ng ipapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad man sa inyong baka o asno gikan sa kwadra ug dadon ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. O mismo gani ang mga Israelita, di ba? Naglapas gyapon sila kay mismo sa adlaw ng ipapahulay mubadbad man sila silang asno. Kay dalon nila dito sa tubig aron paimnon. Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya. Samtang nalipay ang tanan nga tawo sa kahibulungan nga buhat ni Hesus. Sa Ebanghelyo ni San Juan, gipahayag usab sa ni Ginoong Hesus, gustong patyon sa mga tao nga nagpahulay og Sabado. Juan 5:18 ingon, tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya, sanglit dili lang kay gilapas niyang balaod sa adlaw ipapahulay, kun dili miingon pa gayet siya nga ang Dios iyang amahan. Tungod niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Sa Ebanghelyo ni San Lucas sa kapitulo 6 sa hubad ang santos nga Biblia giingon, si Ginoong Hesus nakigbatok sa mga Sabadista. Klaro kay gibutang yun diri oh. Buot ipasabot kaaway ni Ginoong Hesus ang mga tawo nga nagpahulay sa adlaw ng Sabado. Sa diretso nga pagkasulti kaaway sa Ginoo ang mga Sabadista. Sabadista ra pud diyang ikuan wa man ginya giapil tong mga Hudyo. Oh. Ang mga apostolis nakiglatugi sa mga tawo nga nagpahulay sa Sabado. Si Ginoong Hesus kaaway sa mga tawo nga nagpahulay sa Sabado. Tungod niini si San Pablo nakigladtugi o debate sa mga tawo nga nagpahulay sa Sabado. Makita sa buhat 17 giingon dinhi. Busa didto sa sinagugan nakigladtugi siya sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tawo nga nahiagi sa plaza matag adlaw. Ang sinauga mao ang kapilya karon. Mao na siya. Ang simbahan sa mga kapilya sa una. Ang sinaguga mo ni gitawag o kapilya na nato karon. Nausab dia sa buhat 18:4 ingon dinhi, kada adlaw ipapahulay nakiglantogi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig, no? Oh, ato i-praise pagkabig sa mga Hudyo ug sa mga Grego. Usado pa ginakabig ni San Pablo gani ang mga Hudyo nga nagsunod sa tradisyon dalhon paingon sa pagka-Kristiyano. Diba? Ihamang kabigon kay si San Pablo may ang unang pangulo, di ba? Siya may unang ang Kristiyano. Mo kiglantugi siya dito sa mga sinagoga aron mapasulod sa pagka-Kristiyano ang mga Hudyo sa una. Nya karon ato lang ni siyang kuanon. Gani nakigikabig niya ang giingon aron ang pagkabig nagpasabot nga aron ang mga Hudyo ug mga Grego mahimong mga Kristohanon. Buhat 26 bersikulo 28. Giingon dinhi si Agripa miingon kag Pablo, nagtuo ka ba nga makabig mo ako pagka Kristohanon sulod lamang sa mubong panahon? Nausab dia sa buhat 19:8. Giingon dinhi, unya miadto si Pablo sa sinagoga ug sulod sa tulo ka bulan giwalayhan niya ang katawhan sa walay kakahadlok
nakiglantugi ug nang ninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. So tawag ka, kahit siya og panahon, ihagi yung gipasabot ang mga tao, mga bisan gani ang mga ang mga Hudyo nga magbalhin sa pagka Kristohanon. Oh. Katoliko, no? Kining maong mga teksto nagpasabot nga ang mga tawo nga nagpahulay sa Sabado dili kauban sa mga apostoles. Sa laing pagkasulti, ang mga tawo nga nagpahulay sa adlawng Sabado dili Kristohanon. So ato pa dili Kristohanon. Kaya ang pagbantay sa adlawng Sabado, ang mga Hudyo kaya naman sa ilang tradisyon nagbantay sa adlaw Sabado. Pero kay Kristiyano naman ta, nagbantay sa adlaw Domingo o adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Kay mao man ay pagkabanhaw niya. Sa lain pagkabusa kung ang tao miingon nga siya Kristohanon apan nagpahulay siya sa adlaw ipapahulay sa Sabado, nga iya sa mga Hudyo mugawas ang pagka-Hudyo siya. Ug mao ang pinakasakit tungod kay ang pagka-Hudyo iya ni Satanas. Sa gipadayag 2 bersikulo 9 o bersikulo 9 gipahayag diha sa 2:9, nasayod ako sa inyong giantos ug sa imong kakabos apan ang tinuod dato ka nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo niadtong nagpakahudyo. Apan sila mga sakop di ay ni Satanas. Kisa may nagpakahudyo. Ikaw sa una. Ha? Ikaw sa una. Ayos na bag-o. Ano pa, sakop sila ni Satanas sa nagpakahudyo. Alin na, bisan din na to. Okay, sa may nagpakahudyo. Di ba? Oh, lagi. Basahan na bisan ka na lang ang teksto. Kisa may lagi. nagpakahudyo. Oh. Sakop ni Satanas. Sakop ni Satanas. Diya sa gipadayag Ikaw, hindi mo ginapundong. kanang mga sakop sa pundok ni Satanas mga nagpakahudyo. O mo gani nagpaasip ba hudyo sila. Mga bakaton, no? Paduolon ko sila kanimo aron paludhon o payugboon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Napay pagsupak gyapon ni mga SDE. Sumala sa mga sumala sa mga SD, no? O sa badista. Masukura ba na sila tawag sa badista? Kaya Adventist daw sila. Palagi. English. Tawag gani sila. O, sa English badista. din ang gusto. Masukura na sila. Kaya SD or Adventist. Di ba? Ako yung Mutong kayo sa tinuod ba? Hindi na sila patawag ko sa badista. Sumala sa mga Sabadista, mabasa sa Biblia nga hubad sa Katoliko nga mao ang santos nga Biblia nga ang adlaw ipapahulay sa Sabado. Tubag. Gusto ang nasulat sa Biblia nga hubad sa simbahang Katoliko nga ang adlaw ipapahulay sa Sabado. O wala man nag-iotro nato sa Biblia, di ba? Wala man nag-iotro. Nga adlaw ipapahulay sa Sabado kay absolute man sa Ten Commandments o moral law. Apan dili kini magamit batok sa simbahang Katoliko tungod kay ang mga Katoliko wala magtudlo nga ang Sabado iya sa mga Kristohanon. O di ba? Wala gitudlo sa mga Katoliko nga ang Sabado iya sa Kristohanon. Tungod kay sa Biblia ang adlaw ipapahulay Sabado gihatag sa Dios ngadto sa mga Hudyo lamang. Ang pagbantay sa adlaw ng Sabado sa mga Hudyo lamang. Sa iyahang piniling katawhan sa una. Di ba? O niya, kung isdi ka, Hudyo ba ka? Kung Kristohanon ka, nasikyat na ka sa imong pagtuo. Diha sa Salmo 147, Iyan ang nabasa. 19, 5, Kolosas 2:13, buot ipasabot, walay labot ang dili Hudyo sa adlaw ipapahulay. Sa ato, bakit man ta Hudyo, Kristiyano man ta, watay labot sa pagbantay sa adlaw Sabado. Dito ta sa Lord's Day. Domingo sa Lord's Day, kay Kristohanon man ta. Lord's Day. Sa Salmo 145